Asa naman po ko mangitag kwarta niya. Uy, nahurot akong kwarta ba? Ano may duwa-duwa, tapos dudong dari. Uy, hurot ang 10,000. Dali ra kinahurot ang 10,000. Bayad sa utang. Way remit-remit sa gibhard. Ako rin, tanan dris balay. Itas dudong ang mahatag pa sa tuwa. Huwag maani na po dari. Ulma na po ko itong 10,000 na po. Mahatag mo na dayon. Hintag mo ani ito siya dari. Uy, kay another 10,000 na sad. Naon sa kaon sige. Kuan nimo dia. Ulay, si mama dugay na ni si mama diri. Uy, pila na ka tuig wala ani si mama diri ba? Gusto ko paningon si mama diri ba kay nana pud kwarta ihat mo hatag luto siya 10,000 sa kwadaw. Siya. Basi Mama kasi ba? kagyaw-yaw diha. Wala kay kaniad to. Adto unsa adto. Katong sabot niya si mong barkada ba nga namo daw mo ilakon karon. Ay tama no. Aw sige, ug moadto si mama nimo, ingna i-regard sa lang ko. Ingna si mama nimo nga gabi pa ko mobalik ha. Gawin na ka muli. Oh, gabi pa ko muli. Sige magluwang na lang kadaan. Oh, paglungag daan, pagluto pug sudan. Atos ako. Sige Bart. Cellphone wa kay nalimtan diha. Kasi na kay nalimtan diri. Balik ka sa daan diri, anda madaan ba para wala hindi na ka maguli-uli. Asa ko parang gibart no? Buta sa tong buta to eh. Ayo. Ayo. Eh, madam, nasi Oy. paring gibart ya. Sige Bart. Oh. Pag-ura gid kay nilakaw. Karon lang ito tuod Ako yun. nila ka nga. Kami Di may ba kamo man to kasabot nila? Oh, kami. Agoy nalipat to. Ah, to nilakaw. Ana man may nga at ning sugato na namo sa dire. Ni dali-dali magani to. Saan nagdali-dali? Kay Asa to nara mo bata sabot agad? daw karon. Nga wala mo nagkalimawan ng sabot ninyo sa plano ninyo di Ang ay. ingon namo nga dili siya paabot kay tono namo. Asa ka to niya tong bata to? Wala din mo nag wala unsa man ning mga sabot ninyo nga. Tara ha to mo to nangita po to sa inyo haron dito. No, ay na rin. Basi gipa kuan pud nimo gipalakaw nimo dayon Kay kay. gipalakaw nga nakadungog ba ako nung nga nagsabot-sabot. Nagdala tong cellphone. Wala ay nagdala ba to? Amot lang basta ka nagdali-dali to nakalimot ako. Nagdala ba to? Sa akong turon dito ron. Ay, tarong kasabot ni sige. Ah, mo man tulay yun yung natuan? Di ra na may sabutan ba na may atuan kamay. Ulan man. Saktor. Wala gyud diri guro yang bahan naron ba. Uy, ikaw hindi na. Unsa nang kawan diri? Ay, salamat niya ka. Kanang Hurot akong kwarta ba, Jismil. Ha? Impas tayo ng Jismil eh. grabe pud pilar ka Lagi. na wala na. Sobra pa akong utang sa Jismil. Kung ginabayaran tanan gani. Nya, napakay, Jismil diya na po. Bismil kwarta yung problema. Ay, sus. Kung ako imong Karong panahon na, kwarta sa dito akong pangita. gani no, kung ako imong kuno ng kwarta. Sabi bisbalay na. Nya, so mga kinaban? Ha? Kinaban yung kwarta dito? In og ting init ang mga kwarta makita nimo na nasa atop. Ginabulad kay init man ang sin. Dito na mo na ginabulad. May iwan ninyo ginahaling, no? Wala dili na ginahaling. Ay makagaba na nang ihaling. Awa dia kung naay mapalit og hangin, wala na namo ginapunit. Ah, kaya nga. Sige, wala na namo ginapunit basta mapalit. Tagsara yung nana, no? Tagsara dyan yung nana Tagsara tao. yung Ino nana. nga, kuan lang, ginapapalit. Ginaansa. Amuan tang trip, Pero asa mo ba na? wala dare. Mo na. Tuwag, barkada niya. Biya ana pud ka. Ana siya, gawi pa to siya muli. Gabi pa makali. Oo, So makapabor na pud ngatik gani ko ganihano. Sa ingon nimo? Ngatik ko nga, ako mama mo imuhatag og 10,000 sa imuha niya, ikaw da ito. Ay, di. Ngatik na ko ba nga, nyan na ko to nga, matos mama ron dere. Tapos Muhatag og 10,000. tapos Ikaw ramay mo dito dere no. Pila may kwarta nimo dala ron diha? lagi. Mga kaya 20 ana, 20. Wala ra pud. Wala ra. Sige, tabi. Dili man ko nagadala gyud kayo horot-horot. Eh ngano, basta di ko nagadala horot-horot. Kay lisod naman ko naibalaan ako ba nga kwartahan kay ko tulisod ko di lisod kayo. Una sa Nasa? kalipay ba? Pareha nanda. Mo gani no. Kaminti man ay ginatag. Ang ako ako karon. Kwarta sa ba? Tunol sa kwarta diha ba? Lagi. Kwarta na yun. Lagi. Lagi na. Ambil gani no, ambil Lagi gani. kwarta niya. Ah, Kay tugno kay panahon ba oh. asig Ah, pa naging nga kwarta nga. niya. Kailangan ako ng kwarta karon. Ay lasig ko ang kuan niya. Gumatag kwarta. Ah, sige na ba? Hatag na lang good. Magay Ano sa ba? Sige na ba? Di man gay ka mo Ay na. bigay pud na ako. Bala ka. Oh, bahala ko kay. Sige na ba? Kay kwarta din. Masa ba siya? Matag ko pero Gani no. ihatag ko na akong mga panginahanglan. Di mo halos muga ko lahi ra ka sa una Sige ba. ko sa mo panginanglan. Uga ko. Muga ko sta. Sige na. Kailangan Kailangan kinako. palagi mang luod pa ta. Dili mo ko na ingon na sa una giina na day ka karon mo ko na ingon na si mo ha. Di pag
Tapos, Pero sa una ra ba karon? Gagosta mo nagpugngan. Wala manggod. Mura kay pugngan. Unsa di ka? Pero hatag lagi hatag Gismel Sige, ha. mahatag lagi ko. Bantay bitaw ka. Mahatag lagi ko. Gani hatag gani. Be, Langit-ngit na lagi. ay di pa kana ngit-ngit. Gabi naman di ay. Matura di na ta maklaro sa kamera. Sa Be, Gismel. Ngit-ngit ta kain ba? Dali ba ngit-ngit ta kayo? isa kadali lang ba? Sa mang kwarta? Kasi sang kwarta ay ko gara-gara ira kay hatag ba ko si muga ko sa? Asa mang kwarta oy? Dah. Nag-ilis kog shirt na day sa bulsa sa akong shirt. Ah, di na pwede. Di na pwede yung nana. Uy, unsa ni dula-dula? Dili ba? Kano sa man kukuha niya tag dito? Nadala na ako diri 100 ra gyud. Unsa man ay palit ka man nagkuan oy, tinapa. Gani na ko yung nilang tagbalay. Dito ta magtiwas. Dili na. Pwede ka muli tos 100 May ra lang kami. 100 tilukon ko na. 100 na lang na. Tilukon ko ning 100 tara. Unsay tarang ko yung balay? Ay dili pwede himuli tos give heart. Sige na. So balik lang lang diri sunod na po. Pagdala na pong kwarta. Magalas niya tapos mulakaw na. Ana, tao na. Sige na. Sige, ikaw lang mula ka. Ay, ako mulakaw na. Pasensya kayo mo kung ngit-ngit ang video no kay Daptan yun nga itong ulan nga ngit-ngit kayo so ayaw masabtan. Susunod hayag na. So kanala na lang salamat. So sa mga datang shout out kay sa Bisaya Vlog Official from Toledo City, Cebu kay Justin Rara. Shout out. So regards lang daw siya kay Jimmy. Shout out niya. And shout out kay Mark Force TV. Sa Magusan del Sur then kay Mr. Pusong Mamon Cares. Shout out kay Noel Panganiban. Shout out po. Hindi po sila nakakaintindi so pasensya na po kasi Bisaya talaga. And kay James Flores shout out. Kang Kahis Vlog shout out. Kay Ninyo Santo Tumi shout out. Kay Boy Madiskarte Vlog shout out. Kay Roslyn Timbag shout out. Joshua Mix Vlog shout out. Kay Cory Cross shout out. Lumagiti Vine shout out. Rins Official shout out. Nitoy Kalapatid shout out from Kinapawan. Rins Official Tip shout out. And kay Judith Sumputan shout out. And shout out sa nag-video sa pangalan nino. Mark ya. Mark. Mark. Shout out kay Mark. Nag-video sa parang kay nakulong sa mga guys. Sigit na kayo. So,